Asun langging mama. Asun. Asun langging mama. Langging mama. Ang langging mama kuku. Ang langging mama kuku langging. Bilangkad na lang ka mama. Oy. Ang bilangkad na lang ka mama. Ang bilangkad naman na. Oy. Uy, di apa dali tumi. Langging mama may tumi. Ang langging mama na alangging. Alangging mama. Wa manidaligo. Wa maligo. Arita diri sa naligo na. Arita sa naligo na. Arita sa naligo na, nagawas-awas ng tubig. Awas-awas ng tubig, guys. Sabanos ng amuan ni ron, guys. Asis. Ang langging. Humanaman ligo na asya. Humana ligo mon. Langging na mama. Langging na mama na. Asin ang mama manaligo ason. Manaligo ason. Humot na ason no. Asis. Ang among ason, dili ra ba ni siya palsablig sa iyang naong, guys. Hadlok ayo sa bligag tuan tubig ni iyang nawong. Kagid naman ka din ha oh. Ginuka naman na imong ulo oh. Imong sige kaut oh. Nawara man po ni siya, guys, ugahong aligoon ni sila dugay no ning wa maligo man tulong si mana na intaw ni laway ligo mo na naman giligo nangato naman si asun ha so usa naman siya di mo naog na siya no dira ka di mo naog na siya di mo naog ha naog kay bagong ligo di mo naog tabuling ka down very good langging mama. Very good na langging mama no. Very mo na langging. Asun. Ano na. Pahipi-hipi mo na sa may kadlukan na kay kadlukan diha. Nay tao das likod. Kada ko raglawas niya talawan ka ayo ka. Sus. Dira ka. Para usao. King wiling. Angking baking langging mama na wala ligo na ligo as king, guys, kay nagtai-tai ra ba na sila basag tayo wala no ligo kay sige gilaig tiyan kaning gijugo ang pinirito na napagod na ko still lang Ginoo ko ang akong pinirito langging napagod na to langging ay pagkainit damo sa mga laga ang mga laga langging mama ay ngayon na lang magkusion kapanimaho kas baho ni Tyson ko baho ni Tyson umasya ko kapanimaho ka ko baho ni masya Tyson ko ligo man sila ko niya na pud mo sunod adlaw ligo ko ha di mo magdungan nay ko kay dili madala ni mama ko kapoy na kay ti mama ko untaw na lang na mama ko kapoy na kayog alaga ninyo ko ligoon pa mo may bunalan da nagawang pinirito, guys, napagod na. Hapit mapagod. Muna ginayong hapit ang pagod. Ngano man ako? Ano maron? Ha? Ano maron? Ay, ikaw dahil. Tumi, ano man na tumi? Ha? Ano man na? Nasudipan na lang yung mama? Ha? Naipida lang ga dyan na mama ay. Alang ga dyan na mama langging na ay. Alang ga dyan na langging mama ay. Alang ga. Garaka. Sus.